ang paningkamot sa yawa nga undangon gid pagkapaglaom ang mensay sa Ginoo. Ang pagpaningkamot sa yawa nga pukanon gid niya ang iglesia nga nagsig saba-saba sa tibok naong sa kalibutan, nagsig pananom og binhi sa kaluwasan, sukad pas kaniadto mao gayud di ang gitubtan pag-ayo sa yawa. Mga pitalanggang, mga kapaglaom, musugotag sa dili mahitabo gayud kini sa dili madugay gikan karon. Nagyoy dako kaayo nga delikado nga magakahitabo. Karong kagabion kapaglaom ato ang tagaan o pagtagad ang usa ka title nga nagasulti og caution. Ang caution, mga pinalanggang kapaglaom, usa ka pahibalo nga aduna gyoy dako kaayo nga delikado nga magakahitabo. Busa og init kapaglaom nga gunitanan na ay gitawag og caution. Ang tanan nga mga danger, mga delikado nga mga kahimtang na ay gipahibalo kapaglaom nga dili na pwedeng gunitan baka, dili baka na sa pwedeng kanon kay na ay delikado nga maabot. Busa, samtang sa makajut nga panahon sa in a little while kapaglaom, naatay angayan gid kapatalinghogan, naakitay warning, na ay caution kapaglaom ni ining kagabion, nga samtang kita nagapahulat ni ining in a little while, aduna kitay angayan nga dili gid nato malimtan sa ato nga pagtan-aw ni ining hamubo nga panahon, samtang kita nagapaabot sa ato ang pagbalik sa atong Dios o kita mamauli ngadto sa puloy-anan ngayang kita ganaalang kanimog kanako. Caution, mga kapaglaom, usa ka pulong apan bugat kayo og dulot. Busa ang atong pagtuon ining kagabion mahisintro kapaglaom sa libro sa Buhat kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 4. Gani kini kapaglaom naghisgot kini siya sa pagpangita gyud paagi ni Herod. Gani si Herod kapaglaom usa ka hari sa Judea nga gi-appoint ra pod sa emperador or emperor sa Roma. Siya ang nagdumala, mga kapaglaom, sa Judea dito sa panahon sa kaniadto. Apan diri sa Buhat kapitulo 12 1:4 kapaglaom, atong mabasa diri ang hilabi nga pagharas ni Herod sa iglesia kaniadto. Basa ang numero 1 kapaglaom, gitunol ni Herod ang iyang kamot alang sa pagharas sa mga katawhan kaniadto, sa mga magtuto, sa mga disipulo. Atong hinumduman kapaglaom nga si Ginoong Hesus giharas pag-ayo ni Herod pod nga hari. Human ni anak kapaglaom, gusto nga patyon si Ginoong Hesus. Hangtod nga sa nahibalot na nga grabe ang kamatay ni Ginoong Hesus. O ang sunod na pod karon nga gipaningkamutan ang tanan na pod nga sumusunod ni Ginoong Hesus. Muna nga kung imo basahon kapaglaom, human namatay si Ginoong Hesus. Ang tanan pod nga nagsunod ni Ginoong Hesus kapaglaom, ginayhinay po ni sa pagpamatay sa tao nga gigamit sa yawa. Sa usa ka katuyuan nga maundang ang mensay, sa usa ka katuyuan nga mapugan ang pagkuyanap sa maong bulaton sa Ginoo, sa usa ka punto kapaglaom nga maundang ang pagpahibalo sa mga tao mahitungod sa dakong gugma ni Ginoong Hesus og sa iyang haduol nga pagbalik. Apan igsoon kung imong basahon, gipatay na gid in town si James nga igsuon ni John sa maong nga espada. Og wala ba kamo nahibalo kapaglaom nga kung imong basahon, nalipay pag-ayo pagayod ang mga Hudiyo, makalilisang diri ka makakita kapaglaom og senaryo nga samtang gipamatay ang mga katawhan sa Dios, ang mga katawhan sa palibot, wala mga kapaglaom nasubo, ang nalipay ang kadaghanan kapaglaom. Unya karon ang pinakadakong problema kay si Pedro na pod kapaglaom ang sunod sa wanted list ni ini nga gukuron o patyinon ni Herod. Apa na nakakuyaw makakapaglaom kay si Pedro, nahibalo na siya nga dakpunon ang mga disipulo, nahibalo na siya nga gipamatay ang mga disipulo, nahibalo na siya nga giapgan siya sa panahon sa pagsilibrar sa tinapay nga way patubo kaniadto sa mga katawan, gasilibrar man sila nini.
Nisimba gyapon si Pedro kapag laom taliwala sa kadelikado sa iyang kinabuhi. Wala ka na nagpugong kaniya busa. Samta pag adto dito ni Pedro kapag laom atong mabasa nga gidakop gayud si Pedro. Naibalaw ba mo kapag laom unsa kadaghan ang mga tao nga nagdakop? Upat ka squads kapag laom. Akong gitanaw, ang upat ka squads kapag laom na ay upat ngadto sa napulo ka mga sundalo. O upat ka squads, more or less, 40 ka mga sundalo kapag laom. Ang nag-adto ni Pedro, aron dakpon si Pedro kapag laom. Kay ikalipay ni Herod, nga pagkaugma, patio niya si Pedro, dito sa liwala sa mga katawhan, makalisak. Ang paningkamot sa yawa, nga undangon gid pa nga kapaglaom ang mensay sa Ginoo. Ang pagpaningkamot sa yawa nga pukanon gid niya ang iglesia nga nagsig saba-saba sa tibok naong kalibutan, nagsig pananom og binhis kaluwasan. Sukad pas kaniadto maugayod ni ang gidumtan pag-ayo sa yawa, mga patranggang, mga kapaglaom nga atong tagaa pagtamod. Kay kini nga istorya kapaglaom musugotag sa dili mahitabo gayud kini sa dili madugay gikan karon nga kung kita nagsunod ni Ginoong Hesus sa iyang mga lakang, kita makahimo usab sa pagsinati kutob sa buhi pa niya ng mga taknag gani kapag laom. Ako lang yung ipahinundom. This is a great warning for us. Why I am saying this kapag laom? Tungod kay atong gikalipay nga karon dapat ay kagawasan sa pagsibyas kamatuoran sa kanginan. Atong gikalipay kapag laom, dapat ay kagawasan sa pagsimba. Atong gikalipay kapag laom, tungod kay dapat ay kagawasan nga magamit pa ang atong mga salapi diha sa bulaton sa Dios. Apanay hinganlan kapag laom mo, the little time of trouble. Kining the little time of trouble kapag laom, mahitabo kini adisir ang pito ka mga hampak nga ipakanaog sa Dios alang sa pagpukan sa yawa o sa mga manulunda sa yawa o sa mga tao nga gusto po nga moalagad sa yawa inay sa Dios. Hibalo yata mga kapag laom nga adisir moabot ang pito ka hampak. Ang mga matarong, magapabilin sa pagkamatarong. Ang mga daotan, magapabilin sa pagkamatarong. Ayag yung kumpiyansa niya kapag laom. Basi nagtuo ka nga imo pag-alagad, wararang siyat dili. Ayag yung kumpiyansa. Kay sa pinadayag, 22:11, nagkanayon giniya, nga ni Sir ni mabot kapag laom, dili rabag ito, in a little while, we don't know when these things will happen. That's why it's a caution, mga kapag laom. Sabi ninyo, ang daotan, magapabilis pagkadautan, ang maayo, magapabilis pagkamaayo. Bisa kung sao sa Ginoo pag-agak ni mo karon kapag laom, apan magpabilin kapag sa mo kasing-kasing, maabot ani panahon nga wala ta kabalog kanusapon mahitabo pagkadelikado kaayo. Unsay sunod nga mahitabo, taguan sa Dios ang iya mga katawan sa makadiyot hangtod nga muagi yang kasukos pitong kampak. Nahibalo man ta kabaglaom sa Revelation chapter 16 nga pagtago sa Dios sa mga katawhan nga mga matarong. O niya, ang mga daotan, magapabilin na sa pagkadautan, nagpasabot, nga wala na sila higit sa paghinusol. O kana kapanahon na makakapaglaom, nahibalutas maghitabo. Adunay kabahong, nga dili gin maayo gikan sa ulo hantos lapalapa, at dagat himog dugo, ang tanan tubros tubig mahimog dugo, at agaagahom sa Ginoo ang adlaw sa pagpaig. Adunay kangit-ngit sa tibok-naong sa kalibutan. Ang ikaunom mo gaso ba sa Euphrates, ang ikapito na ay dakong tingong ginatapos na. I cannot elaborate them one by one kapag laom kay. We don't have enough time. But I would like to tell you, kining little time of trouble, mahitabo kapag laom. Sa mubo nga panahon, adisir mahitabo ng pito ka mga hampak. Gitawag ni siya little time of trouble kapag laom. Tungod kay niini nga mga panahon, ang imong mga kwarta, dili na nasa mapuslan, hangtod nga ikaw, dili mga kapag laom, mutuman sama na hitabo nila Herod kaniadto. Nga dili nimo i-decline ang imong pagtudya sa Ginoo. Dili nimo i-renounce, dili nimo i-give up ang pagtuon nato kapag laom, ang pagtindog nato sa tinod nga doktrina sa kabalauran sa Ginoo, labi na gyud sa adlong ipapahulay, mahimog kawang ang tanan. Mabot ang panahon kapag laom nga ang tibuok kalibutan magdumot kanato.
Kay kita ang pasamanginlan, tungod kay dili kita mutuo sa ilang ipakanaog nga sandilo. Dili kita musimba kapag laom. Kita ang pasamanginlan, nganong daghan kayo ang mga kalamidad sa kalibutan. Tungod kay dili man ta makigiusa sa kalibutan sa pagsimba diyan ang adlaw nga nahibalota kapag laom. Nga dili gid kana ang gi-prescribe sa Ginoo. Busa adunay dako kay nga kagubot, adunay dako kay nga katalagman. Nga mahitabo gitawag na sa the little time of trouble. Apan kana nga panahon kapag laom ang atong salapi, dili na mapuslan. Kana nga panahon kapag laom, dili na ta makahimo sa pagwali, sama niini nga atong nahimo. Busa angayan nato pamalandungon, kani kung imong basahon kapag laom, makalilisang. Ang balaod sa Ginoo kapag laom, pagahimuon kini siya, way kapuslanan sa ahensya siyawa, og ayno kapag laom, og nahibalop ka, nga kini nga mga butanga mahitabo sa dili madugay kapag laom. Busa ato ni siyang hinunduman. Ayaw ni siya igsuon og kalimti. Nga moabot day ang panahon, dili des tanang panahon nga hayahay kay takaron. Apan moabot ang panahon kapag laom nga atong pagmensahe, dili na ingon ani kabul. Ang ato pagsuporta sa buhat sa Ginoo, dili na sa ingon ani. Naiutlanan kapag laom busa angayan kaayo nga pamalandungon. Gani igsuon tan-awa ang bersikulo 5 ug 6. Samtang si Pedro mga kapaglaom, tuwa nag-esprisuan. Si Pedro gidakop, pila ka sundalo, upat ka buok mga kapaglaom nga mga daghan kay nga mga sundalo. Kung imo tan-awon mga kapaglaom, sa usa siguro ka platon, adunay upat ka sa pulo nga sundalo niya, upat ka buok kana ka mga grupo sundalo. Gidakop si Pedro. O si Pedro kapaglaom, naana sa esprisuan. Diri kong kaganahan kapag laom sa gisulti, diri sa balang kasulatan. Nga samtang si Pedro na preso, ang tibuok nga iglesia, adunay gitawag o constant nga pagampo nga na ni Pedro. Take note kapag laom, wala nagkabulag-bulag, kundi ang tibuok nga iglesia, nagaampo sa pagpadayon. Ni Pedro, samtang si Pedro nasa prisuan. Apan samtang si Herod kapag laom, nalipay pag-ayo. Iyan na unta ng pagawas si Pedro, kay iyan ang ibutang sa kadaghanan og iyang patyon si Pedro. Anang gabi kapag laom, gusto nako nga atong mapataligon unsa nitabo. Si Pedro, di ko katuo kapag laom. Sumarago ng patyonon ka kapag laom. Ang balaang kasulatan nagingon, si Pedro natulog pag-ayo, samtang ang iyang duha ka mga sundalo naguban in between kaniya natulog o ang mga kadina gibutang dito kapag laom sa mga sundalo o gawas pagyod sa rihas aduna na po'y dako nga gwardya naghulat o niya kapag laom nagbantay ni Pedro. Nakaingon ko mga pinalang kapag laom nga wala giluna nga makagawas sa Pedro. Tiya mo nang ipriso ka nga naay duha ka buok gwardya nga nagtapad ibog tulog, nga gihigot ka mga pinakapaglaom, na pagirihas, gawas sa rihas na dako kay nga gwardya nga nagbantay. Ato makita mga pinalanggang kapaglaom sa usa kay kaduhang punto nga grabe gyud ka extreme ang nahitabo ni Pedro kapaglaom. Gipugnan gid si Pedro sa mangyawa. Apan ang kaduhang punto gato taga pagtagad ining kagabion nga bisan pa di ay sa pagpahugot sa maong iyawa, bisan pa di sa pagpaningkamot sa maong iyawa mga kapaglaom, sa pagpugong niya sa tutagstag sa mga kinabuhi. Apan ang ikaduhang nga punto timan ikayo. Man's extremity is God's opportunity. Mga pinalanggang kapaglaom tanawa. Samtang si Pedro mga kapaglaom dito na sa esprisuan, giampuan na sa mga katawhan kapaglaom, o niya bisan pa ni ana si Pedro nakabaton og pagkatulog, o niya kapaglaom imong makita niya nga sa Acts and Apostles 146 nga si Pedro suma sa kong gigsulti nas prisuan ni agidaghan nga mga sundalo kaniya gibugkot pagit siya, wala gipuruhan nga molihok si Pedro nga dili makabantay ang mga sundalo tungod kay gipugnan siya pag-ayo. Mga pinalanggang kapaglaom, nakahinundom lagi ko pag-ayo. Samtang naghimo mga kapaglaom atong grabe gyud nga COVID nga lockdown.
nag-order ang among presidente kapag laom nga dili mo undang sa pagwali. Kuperting po na kong bilibag, grabe gyud kadasig ang among presidente. Uban sa mga administrators. Taliwala ang mga kapaglaom sa mao nga mga lockdown, apan ang order kanamo magapangita kami pamaagi. Unsao namo nga mahatod gyapon ang mga mensahe sa pulong sa Ginoo taliwala sa mga panghitabo. Ako kapaglaom nangita kog area sa maong bukid. Nagwali ko sa mong bukid mga pilang kapaglaom, apan ang dako kay nako nga problema. Kay pag-uli nako dituan na gyud sa Rias Mangagoy, adon na naman gyud dako kay checkpoint. Ang curfew mga kapaglaom ni atong panahon na alas 7 sa kagabion. Apan nakauli ko gikan sa bukid kapaglaom, gidala pag gid nako ang jeep sa simbahan. Pastilan piti pag yung dako kay tingog. Naa pag yun ako mga batanon nga ako gidala mag-alawit. Naa pag yun ko'y gidala nga mga kababainhan, nilabay mi mga kapaglaom sa checkpoint, pastilan makalilisang. Ampo ko nga Ginoo, palabi lagi din taon mi. Mga kapaglaom, pag doon lagi ng jeep, ingkos driver nga ayaw gid intag hunog di ta parahon, kailang alag mo hunong yung kag di ka parahon. Grabe po kaigod. So wala mi gipara kapaglaom. Ni diretso ang jeep, nakapahuway, nakatig up ko, ay salamat kay Ginoo, kay wala dahi. Apan kapag laom, pag abot sa unahan, pag tanaw na ko sa side mirror, tuan ay nagwangwang, wii, nagkanana naman, ikupasilan ka na ko kay pagsulay, yung saan naman eh. Mga pinlanggang kapag laom, naminaw mangyudere, ang usa ka Adventista nga pulis sa Mangagoy, si SPO1 Ryan Gromes. Nagpaminaw magid siya karon kapag laom, aron mapamatud-an gikin-experience siya. Dito na ko nadakpan doon sa sil kapag laom. Babag ang motor, piti sukua. Piti yung sukua kapag laom. Gisultihan ko sa mga violasyon, unsa pipiti naghanang violasyon. Apan mapilang kapag laom, ang nakanindot pag-ayo. Kay naay gihimo ang Ginoo nga mga pamaagi. O dito kapag laom, ang atong usa ka igsuon, nitabang sa paghangyo. Pagtawag nako kapag laom kaniya nga dakpan ko, istorya sila mga kapag laom, bali-bali silang istorya. Gingnan siyang kauban nga pulis nga. Unsa man na yung pastor magdili mo to og COVID. Apan ang tubag sa mga pulis nga dasig po kay kapag laom nga Adventist siyang ingon. Ingnan niya pulis kapag laom. Nga kung importante alang kanato nga mga pulis, ang paggawas bisan sa COVID tungod sa pagpugong sa pagkuyanap sa mublatian o sa pagprotekta sa mga tao. Kanang among pastor o atong simbahan, nagapadayon po na sila sa pagluwas sa mga milikalag. Nagapadayon po na sila sa pagpahibalos sa mga tao. Hilabi na sa iyam, doon nga pagbalik ni Ginoong Hesus. O pagpahibalos sa mga tao, mahitungod sa dako kaayo nga mahitabo nga sobra pagit sa COVID. O dito ko mga pilangga kapag laom na himong na aswilto. Dito ko nakapamalandong mga pilang kapaglaom. Nga, bisan day, unsa ang extremity. Bisan day, unsa kalisod sa kahimtang mga pilang kapaglaom. Apan ang Ginoo, makahimo siya daghan nga mga pamagi. Aron ang iyang mga bulaton, dili gid taon kapugan. Nakahinundom ko, last akong wali diri kapaglaom. Wa gid budto namo tuyo kapaglaom, bisan pagunsaon. Wala gid ko nakabantay. Nga that was last year, dugay na bang gikitong nahitabo kapag laom, maray pwede na siguro gini-reveal ron. Wala gi ko kabantay, nga samtang nagpadulong mi diri kapag laom, kay gitawagan man ko ni adto nga ako gapoy magwali diri. Wala ko kabantay kapag laom nga ang akong asawa naglain na di ang gibati, tungod kay naa day sila gitabang dito sa ospital. Kung wa ko masayop o sa to katag-iya sa barbershop dito sa Mangagoy nga, pag-CPR nila kapag laom, only to find out, pagkapatay, only to find out nga positive na ito siya sa COVID-19. Pag-anhin ang model sa kong asawa kapag laom, marag nakabantay ko nga lain na iyang pamati. Apan kapag laom, maglisod man ko og balibad, maglisod ko og atras, tungod kay, nasit na magid ang series kani adto dili man nalalim kapag laom nga mo balibad ka ni anang Domingo niya, Domingo na magsugod. Busa kapag laom, gitawag na sag by faith. Sa kami diri kapag laom, unang adlaw, pagka-Domingo, wali kog maayo, apan ang akong gikablakan, makaigsunan kay pagka-Lunes, disugod na magyog hilanat akong asawa kapag laom. Pagka-Martes, anak pilangga kapag laom, dili na kay siya makaginawa.
O guban sa akong anak nga babae makapaglaom, dili na po kay siya makaginawa. Naglibog yun ko mga pilang kapaglaom ko, ginoon sa mani. Nganong gibutang man ko nimo diring dapita. Nganong imo man kong gipaabot aning dapita. Aron na nga dili mahumaning wala kay. Ang akong hunahuna ato kapaglaom. Kung mo deklarar gani ko ni ato, number 1, sigurado yun. Undang gina kong series kay balo biyak ka ni atong panahon. Contact tracing. Bisag katong imong gipalitan o ginanggang, apil to kadampot. Grabe tong panahon na sa unang kapaglaom. May gani, bisag imong ka-text, kaya po na ma-apil, pero grabe yun. Worse kay sa unang nga panahon. Muna nahitabo kapaglaom. Pag-abot ito pagka-Martes, magliso na ginawa ang akong asawa. Domingo, Lunes, tulo pa kawalihan. I still need, napay pila ka, upat kawalihan, aron nga mahuman ang series. Nakapangutan na gikos Ginoo ni ato kapaglaom. Nga Ginoo, gidalara ba ko nimo diri aron nga tulo ra dinhi kaadlaw kon series kay kabalo man ko kung manawag ko ato kapag law mo ospital dalhon gid mi tanan dito sa hospital di gid mi kagawas basi pag sinima na or binulan kay perti man tong grabe nga quarantine. Apan ni adto nga panahon kapag laom mingluhod yun ko sa Ginoo uban sa akong asawa uban sa akong kabataan ingko Ginoo maluoy ka. O kini nga mga butang mora ni ang trap sa yawa aron nga dili mapadayon ang pagsultis kamatuoran sulod aning simana Ginoo maluoy ka kanako kung unsa ang pagpaningkamot sa yawa nga mapugan pagdahili ang kamatuoran ipakita kanamo kanang Ginoo nga kung unsa siya kagamhanan apan iyang pagkagamhanan oportunidad alang kanimo nga makita ang imong mas labing gahom. Ayuha Ginoo nga akong asawa kay og dili ni maayo pagkaugma posible kapag laom nga mo deklarar na gyud ko. Pahuman atog ampo kapag laom kanabitong with hilak na gyud kapag laom kini biya tiaw lisod pug si ko gwalid ring akong asawa dito nagtiko ka. Pati pug lisoda. Apa ni adto nga kahimtang kapag laom. Pagkaugma natinga ko kinakatug siya niya ng kagabion uban sa akong anak nga babae. Pagkabuntag kapag laom na unsa pag-worship na mo nga naulian man. Grabe na ko igsuon og naulian. Pag-anan ako kapag laom, wala nang hilanat. Although napay gamay nga mga sagat-sat stingog, apan naulian kapag laom. Busalo na pag balik ko Ginoo. Salamat kayo. Sa imong gilabi kami, moto nga nahuman ang series yun kapag laom atong si Banaha. Apan nahibalo mo sa hitabo, pag uli sa mangagoy, kay mobalik man sa duty, pag swab mga pinalanggang kapag laom, abi ninyo, positive yun akong asawa. Positive ang akong kauban nga nagbantay sa akong anak. Apan ang ako ragyong gikalibugan mga kapag laom. Ang ako ragyong nga gihuna-huna. Naunsang hitabua nga nag-uban magin may kwarto, wala ko'y face mask kapag laom. Usahay muhalok pa ko sa kong asawa, inig ko mas worship. Apa ang dako kay nga katingalahan, nga pag-swab na ko dito kapag laom, negative manggit ko. O niya nakahimo ko sa paghuman sa mga wali mga pilang kapaglaom. O dito ko nakaprobar sa atong topiko nining kagabion. Nga bisan pa na, unsa ka extreme ang pagpaningkamot sa yawa. Apan ka na nga extremities kapaglaom. Oportunidad ka na sa Dios nga iyang mapadayag ang iyang pagkagamhanan. Karong kagabion kapaglaom, unsa may mga extremities imong kinabuhi. Naba kay mga balatian diha nga mga doktor dili na maghimos pag-ayo. Naba kay mga problema, mga pilangga kapag laom, pamilya baka na sa imo mga kabataan, nga kaingon ka nga imposible na gyud kayo. Naba kay extremities kapag laom, wa baka kapasar karon ka sa exam. Nga grabe nimo ka-goal, that is also your extremities. Unsa imo mga balatian kapag laom, ako kang suginlan, nga angayan ka malipay nini kagabion, tungod kay hibal nga ang pagka-extreme nga pagpanikamot sa yawa ang kita magluya. Kana nga kahimtang himuon sa Ginoo oportunidad nga mapadayag niya ang iyang gugma o iyang pagkagamhanan. Busa kapag laom atong atotas ikatulo. Atong hinunduman mga pilang kapag laom nga dara sa mga remaining sa atong gibasa nga mga bersikulo. Atong nabasa nga si Pedro kapag laom samtang patyinon na siya sa pagkaugma. Si Pedro nakaako ragyapon sa pagtulog.
Di magyanit ta katulog kapag laom, naratay utang, wa mabayari. O sa dili magkita makatulog kapag laom, o gaduna tay bayronon nga mga tuition. O sa dili magkita katulog kapag laom, o natay mga daghan nga mga problema, labi na mga pagdumot, mga kasuya, mga tanan nga mga butang. O sa dili ta makatulog niya na. Apa na unsang hitabua, nga si Pedro, patino na siya pagkaugma, apa nakahimo pa siya sa pagtulog anang gabi una. Usa kadako kay kana nga pangutana kapag laom. Gani, kung imo basahan ang bersikulo 7:8, giingon ani sa Ginoo pagpakita ang iyang gahom. Nga samtang si Pedro gibugkot sa duha ka mga sundalo, napay rihas, naapag sundalo nagatang, naapag daghan nga mga rihas. Apat tanawa bersikulo 7:8, samtang mga kapaglaom, ang Ginoo nagsulbad sa maong problema. Dili tiaw kapag laom kung ang Dios mosulbad sa maong problema. Ang Ginoo nagpadala sa mga siyang manulunda. O ang manulunda kapag laom, mingduaw dito sa maong tangkalan, sa maong presuan ni Pedro. O samtang si Pedro kapag laom, ming dandaag ang kahayag sa manulunda, pero basagan ni. Si Pedro wa kamata, bisag dana ang manulunda, tungod sa hilabi kanindot sa iyang pagkatulog. Makalilisang. Nindot kay ang tulog ni Pedro kapag laom, bisan pagkabalo siya nga patinod sa pagkaugma, kay nahibalo man sa kapag laom, nga bisag mamatay siya, pero naagit siya pagkabanhaw. Nahibalo po siya kapag laom, sa rason nga nung mamatay siya, namatay siya mga kapag laom, or mamatay siya tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus, o tungod siyang pagserbisyo kay. That is the commitment of Peter kapag pero tanawa. Gidagpi si Pedro sa maong manulunda. He raised, motay imong Peter on the side and raised him up. Gipukaw siya sa manulunda. Giina siya sa manulunda. Arise quickly. O ang iyang mga pusas nga bugto kini mga pinagkapaglaom. Giina siya sa manulunda. Suuta ang imong mga sinilas, Pedro. O niya, suuta ang imong mga sinina. Og sumunod ikaw kanako. Busa niya na kapag lang kung imong basaw ng Acts and Apostles 146 and 147. Sa katapusang gabi nauntana si Pedro nga patino sa pagkaugma. Ang manulunda mingduol kaniya gikan sa kalangitan sa pagluwas si Pedro. Og nisulod sa iyang prisuhan. Og dito natulog si Pedro og hilabi kanindot kayang pagkatulog. Og kato nga kahayag ning baniog dito sa maong nga prisuhan mga pinagkapaglaom. O ang hikap sa manulunda, mao'y nakahimo sa paghimatag kaniya. This is the result, mga kapaglaom. Sa atong dako, kayo nga pagsalig nganha sa Dios. Kining dako kay nga pagsalig kapaglaom, dili gid kini siya mabayran in town og salapi. Nganong dili mabayran og salapi? Kini katong dako nga pagsalig mga pinagkapaglaom, mo ni maghatag kanatong comfort, mo ni maghatag natong kalipay bisan sa mga butang nga mga kristal nga abot tong kinabuhi. Nahinundom ko kay igsunan atong August 1 ra ko. Nabalhin gikan sa mga goy sa upat dako katuig og tunga diha nga nag-district leader. Ato lang August 1 effectivity, nabalhin ko kapag laom dito sa Bislig. Niburing na po na nga district, yan ay 24 ka mga simba. Just that August 1, karon na nga tuiga kapag laom. Abi niyo sa kong pag-assign dito kapag laom, naada ay dako kay gyud nga proyekto nga napulo na kapin og sobra kapag laom, wa pagyod kaayo siya maingon tag masugdi pag-ayo. Dito ko nakabalo kapag laom, nga ang iglesia na ay napalit nga yuta nga dool yung kay highway. Pila na lang kadupa igsoon highway. Yuta nga titulado kapag laom, nga ilang napalit 10 years sobra na kapag laom. Apan sabta pag-assign ako dito kapag laom, ila kong giingnan nga magtukod diha og simbahan. Apan pagliili namo mga kapag laom, kinahanglan pa di ay adisir makatukod og simbahan. Unsay primerong proseso, gawas ya limpyuhan, lampasan, adunay kinahanglan nga usa ka gatos nga dump truck nga itambak. Busa nagpamiting ko sa mga pangulo sa iglesia, mga pinalanggang kapaglaom. Ako nagampo naminaman mo karon. Nagampo ta ni ato simbahan, grabe na to pangaliw po sa Dios. Og among gikwinta-kwinta kapaglaom ang usa ka dump truck nga nay
20 cubics nga maigo, piting dakuha kayo. Pagbayad sa bako sa pagkarga, ang limestone manggi sa pay tawag anang itambak dili ordinaryo nga yuta. Mo gasto kapag laom sa usa ka dump truck og tag 4,000. Unya i-times daw kuno na siya sa 100 ka dump truck. Tambak pa alone mga pilang kapag laom. Dito na ma-average sa 300,000 ngadto sa 400,000. Inko makalisang. Apan kana nga kanako kay nga suliran kapag laom. Kung wala kita'y dakong pagtuo, mangyamin ato mga dagway, mayingon siguro tanga, di na tana, mo prosintas lain mga project, mali na ito prodyan. Apan giluhod na mo sa Ginoo mga pilang kapag laom. Ginoo wala gid kay may igo nga mga salapi. Ari ko parar aning dako kay mga proyekto. Apan human ang magluhod mga pilang kapag laom, naiming sangpot sa kung nauna. Kaya niabot among pidalangga mga kapaglaom nga congressman dito sa Surigao del Sur. Kadto ra pod nga adlaw kay mo balik na podayon sa Esbutuan tungod kay siyaman mga kapaglaom ang in charge sa Commission on Appointment dito sa Manila. Pertis ang bisiyan. Nakauna ko mabilang kapaglaom ngaon sa kamay Ginoo dili man pud ka mohatag milagro Ginoo magsigir tag puyo. Dili man pud ka makalihok Ginoo o magsigir tag plano. Dili man ka makahimo Ginoo magsigir tag tinutukay sa mata. Busa nakauna ko kapaglaom ngaon sa kay maayong moadto ko niini dito kang congressman. Nakauna ko ni anay ko grabe pagtuon na lang gini. Kaya walay pagtuo kapaglaom wa gi mahimo nga mahitabo. Ginhalan ako ang usa ka engineer na ako kauban simbahan. Na mahinaw magid karon si Engineer Alba. Akong gidala. Tok pinito kapaglaom. Ingon si Engineer Alba nga warag karon pag ko kasulod ani pastor. Ikaw mao. Pabagay dagway ni usa pa kay ni padasigay pa ni pagtuon lang ning ato. Apan igsuon ali sermi ng adto, ako lang kasugin lang. Dili lang ko primero, ikaduha, ikatlo nagkampo. Nagsigi ko kampo mga pilang kapaglaom. Kay kinsa ra pod intang ko nga tagdon. Ultimo ra gid intang pod nga tao. Apan human ako ampo kapaglaom. Akong ginauna nga imo man ibulaton ng Dios ning adto ko mga pilang kapaglaom. Akong giuban ng engineer nga kauban ng simbahan nato, simbahan. Nangadto mi pagtuktok namo pilang kapaglaom mao magini nahitabo. Giatubang mi mga pinalanggang kapaglaom sa mga congressman. Pag human na mo gatubang kapaglaom, pagkamaayog yung kaayos Ginoo. And this is the result of perfect trust mga pilang kapaglaom. Pagsulod na mo sa balay, ang Ginoo ginihikap si kasing-kasing. Maayo ang mo pag-istorya, maayo ang mood mga pilang kapaglaom. Unya pag maayo kayo na mong istorya, ni pasantop ko kapaglaom sa dako kay nga project sa Mount Church. O giya kung ginan nga pastor, o sa may problema nga nung dugay man na masugdan, ingko ang problema lagi nini, mao ni mga daghan nga mga nagtrak, nga kinanglan mo tambak aron masugdan ang atong iglesia. Ayaw ka man nga pastor, kay karong adlaw mo order ko sa akong mga nagtrak nga paludan og usa ka gatos ka nagtrak magsugod karong adlaw. Dito ko na kaingon kapaglaom nga this is the result of perfect trust. Nga og dili na ita magpagamit sa Ginoo, gamiton sa Ginoo ang daghan nga mga tao aron mo suporta sa mulaton, aron nga motunhay ang iyang plano sa pagluwas tibok daong sa kalibutan. Atong adlaw kapaglaom nagsugod ang mga dump truck og dump pati daghana. Og mga pinagkapaglaom bastang din pati daghana sa mga dump truck. Hantod nga gipasansan panamo karon kapaglaom. Napay pipila ka mga dump truck pero pertinagin ang puno kapag laom, pertindaghana na gyud kayo sa yuta. Dito ko na kaingon, nga gikan sa August 1, ubulan na kapin, ang Ginoo napakita og dako kay milagro. And that is because ang gitawag nato perfect trust mga pidlanggang mga kapaglaom. Busa ayaw gyud in town kalimti mga pinagkapaglaom. Nga samtang nagpaabot kita dinhi mga hinapos nga mga adlaw. Ayaw yung kalimti, samtang we are always looking in a little while na hibalot na kapaglaom nga maabot ang panahon nga ato mga salapi dili na mapuslan. Maabot ang panahon nga ato mga talento di na tayo makahimo sa pagsabwag sa kamatuoran. Sama ni ini karon maabot ang panahon kapaglaom nga ang atong mga lawas dili na pud ingon ani kaabtik. Ako kapaglaom dili ko makatuo og mga 40 ka tuig gikan karon kung ingon ani pa ba ko muwali sa kanginan. Ang atong lawas mga kapaglaom aduna ginise pagka-deteriorate. Mo nang akong gipahimuslan ang mga panahon nga makahimo pa ko sa pagsinggit sa kamatuoran.
gigamit ko ni ako mga mata kapag laom. Akong giampos Ginoo nga magamit kini siya nga makabasa ko o akong masulti makapanasig sa makaigsunan. Ang ako mga tiil, akong gipanikamutan nga magamit ni paglambigit sa Ginoo ang atong mga kamot o atong tibok kinabuhi. Kaya nagtukok paglaom nga maabot kinang panahon nga bisag pagbasa di natakabasa. Bisag pag-usap mga kapaglaom maglisod at usap. Moabot ang panahon kapaglaom nga bisag pagkalibang dili na ta makakalibang o kitarat tungod sa itong pagkatiguang. Moabot ang panahon nga dili na ka makasulti sa maniini mga pinagkapaglaom o labi na sa tanan. Moabot yun ang panahon kapaglaom nga dili na ta makahimo sa paggastos ng kwarta tungod kay moabot ang panahon nga ang atong mga kwarta kapaglaom wala na siya kapuslanan o ipanglabay na lang na siya ingon sa mga papel gaway kapuslanan. Busa ni ining hamubo kay nga panahon sa in a little while, sa atong pagpamalandong mga kapaglaom, sa atong dako kay nga paghandom, sa dako nga pagbalik ni Jesus, nga makahimo na kita sa pagkiguban kay hantos katapusan kapaglaom, atong hinumduman nga buhaton na tanan alang sa pagpadayag sa tibuok kalibutan, mahitungod sa iyang plano, sa iyang pagbalik o sa iyang dakong gugma. Atong handom mga pilang kapaglaom na ining simanahat, nga atong masabtan pag-ayo, nga ang kini nga mahitabo ning ilited while wala po ko kabalog kanus ani. Ang pagsiras kaluwasan wala ko kabalog kanus ani mahitabo mapilang kapaglaom. Ang pagbalik sa Ginoo wala kita nakahibalo kanus akin sa mahitabo. Apan ang atuan ang gyud mga kapaglaom, we should take heed of the warning. We should be cautious mga pilang kapaglaom sa tanan nato nga ipanghimo nining kalibutan na nga dili nato ikalimtan nga mao ang paghatag sa ito pinaka-the best nga nha sa tiilan sa Dios. Nining kagabion, mga pinalangga na kong mga kapaglaom, atong patilinghugan ang mensahe sa awit nga gikantahon kini kapaglaom ni Sister Irene Bergaminto nga youth pod nato dito sa atong distrito. Magakanta siya mga pinalanggang kapaglaom nga how beautiful ang lawas ni Gining Jesus. Apan bisan pa nining lawas sa mga pinagkapaglaom. Apan iya kini siyang voluntaryo sa paghatag kanimog kanako. Aron kita makatagamta mga pinagkapaglaom. Og dako kay nga kalipay. Og dako kay nga paglaom. Nga sa panahon nga kita mga luyas pag-alagad, naa siya nga muagak kanato. Sa panahon nga magluya kita sa itong mga pag-alagad. Naapod siya mga palanggang kapaglaom nga atong matawag. Sa panahon nga kita matikalpo mga kapaglaom na siyang magpadasig kanato. Nahimo gihimplo ang iyang kinabuhi nga ni kanato kapaglaom tungod sa iyang mga pag-antos dito sa Kalbar sa Cross. Busa karong kagabion kapaglaom atong handom. Nga dili naman kita makahimos pagpalansang, sama siya pagpalansang. Dili naman siguro ta makapaantos, sama siya pagantos, kay dili man po nato na mahimo. Ang atong papanangatong mahimo, mga kapaglaom, nining mga taknaa, maorgyod ang paghatag sa tupik pinaka-the best nga na sa tiilan sa Dios.